naigsuon, diri sa Ebanghelyo karong adlawa, miingon ang atong Ginoo nga lisod daw alang sa usa ka dato nga makasulod sa langit. Mga igsuon, klaruho nato ni. Kay sa panahon ra ba ni Kristo, daghan siyang mga friends nga mga kwartaan. So unsay pasabot niya aning dato nga dili kasulod sa langit? Kabahin sa bayani nga si Muelmar Toto Magallanes. Akong ibutang sa comment section ang tibuok istorya. Usa kini ka 18 years old nga construction worker. Sa dihang miatake ang bagyong undoy 2009, naluwas ni Muelmar ang 30 kabuok silingan og mga paryente. Ug ang katapusan niyang giluwas, usa ka mama ug ang baby nga naglutaw. Naluwas niya ang duha, pero subo pa malandungon si Toto na matay tungod sa kakapoy o posible na igo sa usa ka butang. Mga igsuon, tapuson ako akong pamalandong pinaagi sa pangutana nga ato palihog nga pamalandungan. Mga igsuon, sa imong kinabuhi, unsa gyud ang imong gihatagan ug dako kaayong importansya? Nga kanagyong imong gilabanan, gidepensaan, nga willing nimong pakamatyan. Letter A, mga butang nga importante gyud og panglangit. O letter B, mga butang nga lami, nindot, makadato, pero makahatag ra og false security. God bless.